Mayong buntag mga madam. Di sad ko sa ako ang tindahan sa akong anak. Ako'y gipabantay kay kanang akong anak sayo nilakaw nangumpura, so sayo sa kuhing naog gikan sa bukid nilungsong sa patag para mooy magbantay sa tindahan. So karon nya ama ilibot mo sa akong tindahan, walay mga sulod kay wa pay puhunan, so ginagmay lang maura ni ang table sa kaha diyer tinda mga binitay nya soft drinks na atay sito diha makita kay transparent man na mo tindahan ano siya mga binitay na chinilas ang anak yan nasa electric pan kay init kaayo mga tubig o bugasan gisod siya og baril kay aron dili masudlan og bukbuk sa gikan sa lawg sa manok kay naa sa tay baligya lawg sa manok. Bugas bakuban jud na siya no para dili mangkubaw kay kaunon na nato mao ni siya kanang mga lawg sa manok ana nga takuban jud ang sudlanan sa bugas kay aron dili masud ang bukbok sa kanang lawg sa manok ngadto sa kanang kuan sa bugas no. So naasad kay kanang Xerox copy mo accept tag Xerox copy mo accept sad ni og photo ID kompleto. So naasad koy school supply so nya yara mga pakiting anang lawg sa manok nya ang akong santo ninyo nga nag-ingon welcome to my store. So kinahanglan ato jud nang i-center nato ang ato ang santo kay para mo'y muhatag nato og gracias. Okay, so nasad ko'y kanang mga tambal nga kay layo man diri sa kuan sa kanang pinakalungsod nya kana pa ilahang plitihan nga mahal kayo ang pliti sa tricycle mao na nga naa kitay tambal for emergency. So ana mga tambal ni siya mga tablets, so ana siya, so nya trust condom og pills para birth control nga dili masigig panganak kay mahal na kay bugas. Paglisod ng tagpa-eskwela sa itong mga chikiting kung magsigilan tagpanganak di ta kapalit og ilahang business. So karon kanang nasa ko'y mga kanang unsengan anak di ay kanang mga motor parts hinagmay lang no kanani motor parts na naasad ko din hisuan kanang mga unsengan anak mga interior so na siya interior motor parts, so kompleto no. So karon na ako'y ikuan nga sa akong YouTube channel, kung bag-o pa man ko dinhi sa maong YouTube channel, akong ikuan sa mga subscriber na ako'y ipahalipay kung moabot ko og 1,000 subscriber, manghatag ko sa akong mga subscriber og giveaways. Akong kung asa man dapit ang mga lugar sa mga akong subscriber, so akong ipadala. Pahalipay, okay? So basta di man maabot ko og 1,000 subscriber, manghatag ko og
giveaways. Ginagmay pero kinasing-kasing. So, maaro to mga madam. Thank you for watching. Please don't forget to click subscribe for my channel, Probinsya ng Walang Kilay. See ya.